Human sa hapit duha ka tuig nga pag-implementar sa online o distance nga pamaagi sa pagkat-on, gibalik karong adlaw Nobyembre 15 ang limitado nga face-to-face classes sa mga pinili nga mga tunghaan sa lalawigan. 8 ka eskwelahan sa lalawigan ang nalakip sa usa ka gatos ka mga tunghaan sa tibuok nasod nga gitugutan sa face-to-face nga klase tungod kay mubo kaayo ang mga kaso sa COVID sa maong mga dapit. Kini mao ang Basak Elementary School sa lungsod sa Sambuan, Mahanlod Elementary School sa lungsod sa Malabuyok, Kabagdalan Elementary School sa Balamban, Luyong Baybay Elementary School sa lungsod sa Bantayan, Kanyang Marcelo Luna National High School sa lungsod sa Oslob, Busay National High School sa lungsod sa Mualbual, Pilar National High School sa lungsod sa Pilar, Isla sa Camotes, ug Siocon Elementary School sa Dakbayan sa Bugo. Samtang lakip usab sa mga pribadong tunghaan nga gibuksan sa face-to-face mao ang Sisters of Mary's Boys Town sa lungsod sa Minglanilla ug Sisters of Mary's Girls Town sa Dakbayan sa Talisay. Ang maong mga tunghaan nga magpatuman sa pilot implementation sa limitado nga face-to-face, aduna lay limitado nga gidaghanon sa mga tinun-an matag klase. Tungod niini, nangandam na usab ang lalawigan sa Sugbo sa mga school supplies nga ipang-apod-apod sa mga kabataan sa higayon nga hingpit na nga mobalik ang face-to-face nga klase. Matud ni Gobernador Gwendolyn Garcia, ana karon sa procurement ug bidding process ang pagpalit sa maong mga school supplies. Ug gani, notebooks na lang ang kuwang, makompleto na kini. We will of course distribute once we can complete the set, which comes with notebooks, ang pad paper, ang lapis or ball pen, ang crayons for sa kindergarten. Ang nakadugay ang notebooks kay I found it so overpriced. To think daghang kayo ang among gipalit, we should even have the bulk price. Ya kadto retail price to. So na-rebid ang notebooks. And I hope na maka-deliver na sila. Paula Mendoza, Balita sa Subo.